Naglisod na jud ang panahon, pait na ang sitwasyon. Kay nagmahal na ang palitunon, labi na ang kanunon. Sige nagsaka ang gasolina, pliti ug uban pa. Kadagkong apikto sa Pilipinas, unta kini maluwas. Kaluoy natong mga pobre, gagmay kayo ug agi. Pwerteng kayod sa trabaho, pero kuwang ra sa pangonsumo. May untang masulbad kining problema nga karong giatubang. Uwan og init among gisagubang, pait ning among kahimtang. Samot na tung uban, mga nag-abang, nagdubli ilang bayranan. Pero kay pobre man, lugaw na lagbuwad, o ginamos amo ang masudan. Hinautunta na ay makasulbad, problemas ka nasuran. Tungod ni sa COVID ug gisakyan pod sa mga kawatan. Wala jud sila'y mga kaluoy, pirmi kaming gamaoy. Ang among pangandoy, pirmi masuntoy, kinabuhi pagkakapoy. Ang giatubang natong tanan, kapait o kalisdanan. Kalipay ug pagmahay, maoy na tagamtaman, mauna jud ni ug laban lang. May untang masulbad kining problema nga karong giatubang. Uwan og init among gisagubang, pait ning among kahimtang. Samot na tung ubang, mga nag-abang, nagdubli ilang bayranan. Pero kay pobre man, lugaw na lagbuwad, ug ginamos amo ang masudan. May untang masulbad kining problema nga karong giatubang. Uwan og init among gisagubang, pait ning among kahimtang. Samot na tung uban nga nag-abang, nagdubli ilang bayranan. Pero kay pobre man, lugaw na lagbuwad, ug ginamos amo ang masudan. DJ Archie Vlog.